Hello guys, welcome back sa mga channel. Ay, ang Mariano family. Karon day guys, magbinignit ko. Di ang saging hinog. Di ay ubi nga violet. Wag day sago. Dadapi ang kamote. Upat kabuok na pinalit. Pag upat kabuok na kamote guys, kitag 55. Upat kabuok, kamahala. Kaya unahan guys, giganaan ko hampuong kajud ubi. Ubing violet. Violet. Nag-uwan na po dari guys, na naligsik. Iguro jud mi nakaabot dyan di kami merkado nagpalit og gas. Kay agkahoy, basa-basa pa. Naglisod og dungag. Ini kay violet. Violet lagi atong binignit dani guys. Love you. Hilak nagbaboy day. Sakto din yung binignita kay uwan. Awas tugnaw. Yung isa gold na guys, pilit bugas. Ay pilit daris. Kita tayo pasit na day, kay naiwan day. Mabot na tayo ha? Kay naiwan ko. Kamote na po guys. Sama na po dito. Slice na lang dito. Violet. Kita na si Kuglubi guys. Yung kabuok. Silingan. Nahuwang pagkudkuran. Kaya kudkuran na mga nakulong. Des bahay manahilin. Kaya wak madas Evangeline. Tapi mo na itong video yun. Siya pa. Wait, pangat. Alisa, dali. Ano ka nga kayo suguon ta? Wasa ito sundang ta. Washing. Dali, ano ka sinabot ta? Asag sundang, oy. Galit, buang itiniyor. Kaya di ba mo kino? Ala! Kasi kanunay panabang. Kaguwang na. Lubaan ta. Kuya man kay Green mag... unsa patay na agkuan. Panit. Abunot. Huwag mo ni ulam dagi mong cellphone ay ngit-ngit man. Lagi na. Wat lagi. Cellphone ko ang gul. Lamdag siya. Kalig ng burn out. Kuwang gundi ay. Huwag gula. Kalito ka lamdag. Mag-ngit-ngit. Huwag sa kapakag na yun. Bahan. Buang niyo. Duda ko. Ha, kanami tibtiban? Huwag man di man mungkin na. Nainga na guro. Bagat. Ano bagat? Ade, naguroy but-but. Awang piteruk. Hilig si but-but. Arang buing nagbaboy, nagsing along naman. Gani nga rang baboy nagsing along. Nga, may tawa mo ka. Baboy na eh. Galing magpakagkag. Naghan ng marik. Kagkag na rin pero magsimhuta. Kamao paggrata. Alumot ko rin siya simho. Tutanaw pa ko rin na tao sa ubos kay basig. Maingag tao, lain na kitrepingan. Dikjid kinyo, ano man yung bilhin? Matotal man na ron. Problema man. Huwag maghanap bali. Ikaw, imo magugugwa. At ako nung... Text kan ko rin mo kay pa. Imo magugugong... Kuan ba, pressure ko ba? Mabali na hinawag ka. Duha na ka guys. Kung ngarahe kong text kan kung ay sa... Di lagi. Total na. Mabali ka sa nina. Unang text na guys, tapos katong kuwan. So dali yor kay dahil maadyon. Dah, paduding-duding pa siya. Hinahinay pag ginalakaw. Ingko ka nga na naman lima jenis mo. Pag-inan. Mali mo kayo. Baliwa! Gara. Na total. Bali man jadi ay. Karo na pod. Karo na po. Hinanga na ganyan pura mayor.
Mating na tuog, magayo. Ano tayo sagingan? Namali. Hey, namali! Gara, ah. Kita ang sanggorya mo kiraman. Kudkuta, panas kaubangan. Kubang. Bisig karon. Gara, ah. Nahait-hait na day. Ay, kaya ito marigat. Lahir dis kitong dihagi? Aba, ako kagamit itong mas lagi. Wang. Kita ba Ito nagbikot, ah. Aba, nagkaan ba ko? Jun mong guro to? Dugay na jadi ay. Kaya na, November na rin. Rapid na December. Ay, sa mga kod-kod dali araman. Mura mong pagkod-kuran. Makina. Umaw kay gamay aglubi. Gamay pag naong skulpuran. Nainga na nag-iro ang manutas. Ito'y. Asa managi sigaan ay? Tugas? Sago. Wala yung bigatan sana. Di ba pagkas gilatanan? Okay. Ginsa na gipahumok. O gilata lagi. Kaganin. Kaya sa'yo lah. Uing na. Dahil pagka nasa din yung kay. Dugo tayo sa? Maglunod na ko. Agay, ube. Ube guys. Agay, ang giyo naglunod. Sunod, kamote. Kamote. Wahi ag saging. Saging guys, pinakalas. Okay. Takluban sa din nato. Luto na gamang binignit guys. Charan! Ang lami akadyo kay pilit agkuan, gisagol. Pilit bugas ba pilit? Pilit. Tuwa mang dukat na eh. Tara dyan. Luto na binignit dyan. Violet ag sabaw kay Violet bagubi na lami kadyo. At ang pabugnawas purami kay inigmata, arong inigmata bugnaw na. Liga, kagar mo. Ay, nga na ikaw? Ikaw na ko tayo sa? Kagwapo binignit. Ako lang, sa kan pagkabuhin man eh. Pero pag yung katang mayroon lamon dito. Pagluto, parang sila ng isabaw. Hindi pagluto ko ng sabaw ko. Ano sa kayo ti Paris? Di kasi tiri ba? Mayor kay wadin mo tuloy mo wadin mo man. Bugas, sir mo. Kining lagi mo duduk na lagi mga harang bay duduk Ugi pa siya. Ba nagkuan? Si Kuan, si Tutor. Gara. Ano yung mayor? Yan. Lah, ano tayo mga saw na ni? Pare color ako an binig nito kasi nina. Wala yung Magsulit. kutsara na! Ayong kuan mo kuan Para mo. manihupon. Dahil kagwasis na nahilig kutsara na ikaw. Isa-isa. Ay, rame? Karong mo dito para rin. Ay, rame. Di ba magkikot ako rame? Kamisa. Kaghuwat. Napil. Kuanggol masiguro kayo. Tatay ni. Isi, happy. Kasi nung kuan, wabot. Kasi nung sa taon, no? Tuagyo kara na ho. Doon pati kuwang na tagot. Gabaan dyan ng baro. Hilak si Tiri, hilak si Pastiri. Marag tutabang. Tapang nga, barabi ang tamis. Tapang mo rame? Ha? Tapang ko no? Lami ano ko di mo kumangay pag na misa, isap to naman sa Activities panglasa. na ni Yor. Activities. Magkuha sa hinamisin. Ako okay ka man sa ang panglasa. Dami lagi kay laot, no? Na, ipilit. May sago. Milit ka mo. Lipat pilit na ba kini? Modern. Sa? Pilit ka mo pag Jama.
Sama na kumagay mo dai. Pilit. Ya, di ko mo ya. Ya ka na nay. Lipat. Pilit. Ano ba kini? Kalau gusto makalingkod sa lingkod lang bag. Naka-video call ming nagsi. O daan ako naglingkod. Ya, ang sabi nila sa'yo. Hindi ko ba na-miss? Na-miss man. Namis ako na kumahuli. Manang tuloy lang gi ko na ba? Wala di ay. Nay, Wala git ay. nay na ginamos. Kung nawa sa laman ng imo kay mapasal mo. Kalau na dyan masipon makita. Nay, yung kuranang na. Di ang talaga ko lagi kan. Buwan ka kay Di mo ka tubon ka basa na ka tingo. Ikanta sa mga gud ni ilan. Ano ko siya paniud to, nakikita sa tilaw ba niya? Eh ni Andy dali na mali. Wala ikaw. Agliog, ibali nagliog. Sa basagi. Tinaniud to. Likod. Di ba pag subes ka sada? Nangarasad, likod. Hindi agbali. Agliog, sa sanina, nagsali na. Sud. Ang ato pa ang balisan. Hindi Dali ka bantay. Kasi bantay. Puro gito. Eh, siya, kani-kani. Ang ano ko antay. Nabali lagi. Kaduha na kapag kita yung sa countdown, balipod. Sabang. Si Milo din ako alam. Ato ka rin. Hatag aso kalede. Aso ka din wa. Itas manang ay murag diabetes to ni. Bitaw. Di, wajud na. Bilang ara ka to. Wala, puro mo lagi sanina nang. Natawin gagawad. Duh. Muring. Diabetes kun buti na. Gratis manang ay. Islam niya. Grabis manaw. Tamis? Basta karon to. Nga lang mga diabetes kun. Mura doon ay dyan kabuhian. Nagbilahan diha, nag-usa-usa. Tamis? Nakapang kursilin. Kaya magkataot mo na si Tamis kay. Tiyaw tabang. Tamis Karon kani. mo tamis. Isbitaw. Kaya palingkod. Palingkod sa na mong nanay dyan la. Wala sa kung Nagawa ko man ako. Paso sa labig Tamis mo na tuwahon din na. Wala sa kang baba. Jaro din na iba. Mingon jig kag kulitiga sa kang kunot. Nababigay ka ma dyan. Wow, no. Nababay siya. Grabe jud good kid. Gihinga na kamay na lang sa karang Tamis na Kamay sila. nag-aho. Ala jud kanan. Di mo yor. Nan sana na si Zara Okay ka. kayo. Puro magnara ka Naon sa ako ni Kago. Nga ni, tamis. Sakad. Kaya dagang sabaw bret. Lasa. Isa sa kang biko ka rin tamis na. Kung kung paon na yun. Tapos ito na ho. Ang 1/4 nga pilit na. Kabagan ba ba sa kilong kamay? Ito grabe na po doon. Ano ka ito? Misa na. Kaya. Balian na. Yo, dabaw pag kagwang nga. Madyo ko. Dabaw pag Yan na. Yan na. Pareha di mo manang yor. Kamanang sanilas. Agi mo. Sanina, mali. Madyo kang pagkagan. Ang kang manang kaniabot magkurte sa yahay. Adugan ko mayor gay. Ko anak bukat ro ray gabdan. Karon day guys, kamis Aliana og si John Mark. Mao tumis barangay. Ay, mao tumis mahayag kay mag Muhay kong ati uban kong Aliana magpa national ID. Just Aliana dia. Hi, Ate Janet. Hi kang Mama Ali. Hi, Ma. Da Mama Ali si Aliana. Mao tumis mahayag mam Ate Ali kay kuan magpa national ID uban nas Aliana. Dar kalamig. Dar kalamig sanina. Salamat day daning naghatag ni Aliana sa jang sanina nga gisuot karon. Salamat ni Muti. Day. How's ka dyan? Matad. Aman atay ka. Tira ka sexis Aliana. Naka-doll shoes. Naka-in-earth. Murag dagang gamay. Agbuhok ang gihimong syakoy. Agbuhok. Karong hapsay tanawon. Diyan namin dari guys, wapay tao. Wapay tao day. Wow, tao ka. Ikaw kinaunhan. Barangay Hall sa Mahayag. Aliana na guys. Vlog na yun. Ini pa mo ay hatag ka manuloy sa bay. Wala ka sa gaingan eh. Ito, ang kanoy. Deul pa day, deul day. Deul day, deul. Di mana day, di mana sakit, deul. Open your eyes, Ma. Open your eyes. Di man sakit.
Nas Mickey Mouse na day sir. Ina niya, tanawa siya ang isip. Sila na, ka-number na nabilis. Idoon pa, pwede na tanawa sa iyak pa. Ideal day, ideal. Si Ate Kissin ay mura. Mangkil! Pinaka-number na rin. Ay, open na guys, Nagadjud, hindi mahuman. Hindi, magpunta ka na si Ate ko. I-open day. Magani ba? Isa yan po. Smile pink, ano pink? Ismail, mata pink. Nagsaliana, di magsilbis mata. Sabi kayo, nagdarot ako din. Kaya na, sir. Labis, eh. Blue, sky blue. Pakita ko no. Silo. Silo? Gwapo ka, be? Mata na sa height ni mo, tay? Gigapuhan ko no siya. So, mamay gwapo na. Ano naman? Asa na mo, ha? Kaya ko nung picture. Kaya ko nung take picture, may guwapa, no? Ana ah. Okay. Okay, food. Ano sa dali ka ni Log? Ito na sa dali mo. Ngayon, masuot lang siya para mugana na imo ang mata. Padaawan day. Padulan? Wala ko na rin. Ini sa blue ko to. Day kan siya day dali. Open imong mata. Kilig, mas pare, hindi nagwapo. Grabe, mas ganda. Open day. Day do day. Day imong mata day. Dali kay nagtanaw man siya. Ayaw sa kahawa diha nakablo kay kumanani tanawa sa puto niya. Tanaw, dahil wa. Dahil na picture na ta. Picture na. Smile day. May pagamada. Tarang kay. Tanawan ka niya. Anak ka cute. Dami tayong guma. May nasi guma, pre. Guma, nasi guma. Isa na, hindi mo injo. Agnaw ngaliana day. Reklamo na ron. Agsiyaliana. Hindi na ikantit. Di pa kitag tit day nga na ra. Yung gusto ko tanong na gubern ko lang. Kaya tulog na mas pinas. Sit lang na mas pinas. Ayo pakita ngipon day. Ano ba itong natuog ko? Kaya nice? Wag na! Ano na ka tanong, bibi? Anas isang gawiran tanaw day. Mamadali ka! Tawag mo na. Dapat na sigod ba rin na? Mahal baguan. Ada. Liana wa magsilbis mata kay di mamutan-aw kay mapresyo kuno siya. Day, ngano man kaning tan-aw? Ngano ka mo tan-aw sa mata?